matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules, Pitsa 31 ni buwan sa Disyembre ng tuiga 2025. Sangan sa ato Station Manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR, Kabisaya, Nonay B. Ang mahatod sa Hanay sa Balita sa alas 7. O karon sa ulang tudling sa itong mga balita, walay na matikdan nga delikado mga pabuto nga gipang display sa designated area dinhi sa Iligan. Giawhagan sa kagamhanan ang publiko nga mogamit og mga alternatibong pagsaba-saba sa pagsugat sa bag-ong tuig. Sa kauluhan, Malacañang nadawat na ang ratified 2026 GAA. Presidente Bongbong Marcos gisugda na ang pagsusin ini. Digital advocates gipanawagan ang hinanaling investigasyon sa sumalapay pagpugos sa pagkuha sa DPWH files. Philippine National Police giawhagan ang publiko nga magmatngon sa pag-post online sa vacation plan sa New Year. Balita sa gawa sa nasod, India gipalupad na ang ilahang pinakabugat nga satellite. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga kapulisan sa China nang dakop o gatusan ka mga Kristohanon. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, walay mga namatikdan nga delikado mga pabuto nga gipang display sa mga mamaligyaay o mga pabuto sa mga designated areas din sa Iligan. Kini sumala pa ni Senior Fire Officer 4 Darwin Garma, ang head sa Fire Safety Enforcement Section sa Bureau of Fire Protection Iligan. Sumala pa ni Garma nga mas gipahugtan pa karon ang pagmonitor nini o matag karon og unya ang kanunay nga gisusi sa mga sakop sa monitoring team aron sa pagsiguro nga ang tanang mapabuto ang luwas kining gamiton og dili makadaot sa panglawas. Og padayon nilang giawhagan ang publiko nga likayan ang pagpamalit og delikadong pabuto. Gidasig sa kagamhanan ng publiko nga mogamit og mga alternatibong nga pagsaba-saba atol sa pagsugat sa bag-ong tuig. Kabahin kini sa kampanyang Oplan Paalaala, Iwas Paputok. Gipahimangnuan ang katawhan nga mogamit na lamang og turotot, magdukdok og mga lata o kaha mogamit og mga serbato og uban pang galamiton sa pagsaba-saba sa pagsugat sa bag-ong tuig. O karon sa balita sa kauluhan, nakasamtangan ng miagi na kon kasamtangang miagi sa makuting pag-usisa ang ratipikadong 2026 General Appropriations Act kon GAA human na dawat sa niaging adlaw Disyembre 29 sa Palasyo sa Malacañang. Sumala pa kang Executive Secretary Ralph Recto, personal nga gisusi sa presidente og sa iyang kabinete ang tanang alokasyon og provision sa balaod nga budget aron masiguro ang integridad niini og matumbok ang mga kabag-uhang nga gihimo gikan sa orihinal nga National Expenditure Program NEP. Gisiguro sumala pa niya ang nga paningkamutan sa kagamhanan nga ang 2026 GAA ang muhaom og dili lamang sa legal og teknikal nga mga requisitos kundi labaw na sa tanang panginahanglan sa katawang Pilipinon. Gilaumang mahuman ang pag-usisa niini kapin kun kulang karong simana. Gipaniguro sa direkto nga dili malangan ang operasyon sa gobyerno kun ugaling kasamtangang mugana kini ilalom sa reenacted budget.
Dugang pa niya nga mahinungdanon ang mabinantayon nga pagsusi aron mamintinar ang disiplina sa panalapi og masiguro nga ang buhis sa katawhan ang magamit sa insakto og adunay kapahimuslan ang publiko. Nanawagan karon og hinanaling investigasyon ang digital advocates nga Digital Pinoys aron masayran ang kamatuoran sa balitang pagpugos sa pagkuha sa mga files sa Department of Public Works and Highways. Sa usa ka pahayag hatagan og katinawan ni Digital Pinoys National Campaign na Ronald Agustilo nga kini ang usa ka seryosong hisgutanan nga kinahanglang hatagan og dakong pagtagad. Una nang gikataho nga pugsanong sumala pang gikuha o gi-access ni Batangas 1st District Representative Leandro Leviste ang naasoy mga mahinungdanong dokumento gikan sa opisina sa namatay nga si kanhi DPWH Undersecretary Catalina Cabral. Pagpatinaw pa ni Gustilo, ang mga government files o digital files ang adunay mipatigbabaw nga framework og of custody, authorization o chain of accountability. Sumala pa niya unsa man ang katuyuan ang pag-bypass sa nasoy mga dokumento ang nagbutang sa pagkakompromiso sa data integrity og mamahimo magdala og pagpahinay sa pagsalik sa publiko sa mga institusyon. Luyo nini gipatinaw ni Gustilo nga adunay lehitimong mekanismo alang sa whistleblowing og oversight aron sa ingon masiguro ang pagkahimong credible sa mga ebidensya. Gipahimangnuan sa Philippine National Police ang publiko sa pagpost online sa mga planong adtuan sa bakasyon dungan sa pagsulog sa bagong tuig. Pasidaan sa nasudnong kapulisan nga mamahimong gamiton kini sa mga daotang elemento. Sumala pa kang PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. nga mas maayo nga dili na lamang i-post ang mga plano o aktibidad alang sa New Year hangtod nga makaabot sa panimalay. Sumala pa niya gihimo sa sunong kapulisan ang tanang mga pamagi aron maprotektahan ang kada Pilipino. Giawagan usab niya ang publiko nga makigtambayayong ngadto kanila aron mamintinar ang kahapsay og safety. Nakigtambayayong na usab ang Philippine National Police sa mga lokal nga kagamhanan, partikular na sa barangay level aron protektahan ang komunidad aron mapugnan ang mga krimen. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gianunsyo sa nasod sa India nga gipalupad na sa Space Agency sa nasod ang ilahang pinakabugat nga satellite. Katuyuan nini ang pag-uswag sa space sector sa nasod. Gitinguha usab sa nasod nga makapadala og mga human space flight og orbital mission sa umaabot nga mga katuigan. Sa pagpalupad sa nasod satellite, giplano usab sa India nga sudlan ang commercial satellite business aron nga gamiton usab sa mga lokal nga kompanya ang high-end satellite communication. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gidakop sa kapulisan sa nasod sa China ang gatusan ka mga Kristohanon sa usa ka house search sa Zhejiang province. Ang nasong pagsikop kanila nahimong epektibo tungod sa reward system nga ginahatag sa gobyerno ngadto sa mga musumbong. Tungod nini gibawi sa gobyerno ang simbahan o gipuli nini ang mga gamit sa communist ideological education. Kini nga kalihukan kabahin kini sa pamalaod sa nasod tungod sa babag nga tinuang Kristohanon sa communist ideology nga nagdumala sa nasod sa China. O karon sa kahimtang papanabana sa dagan sa panahon, ang northeast monsoon padayon makapiktar sa northern ug central Luzon. Easterlies makapiktar sa ubang bahin sa nasod nga Pilipinon. Ang Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Visayas, Palawan ubang bahin sa Bicol Region, Mindanao ubang bahin sa Mimaropa, Metro Manila ubang bahin sa Luzon ay makasinati paghapon karong adlaw og madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan. Ilabi na sa dapit sa kahaponon kini epekto sa Sierline, easterlies og northeast monsoon. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 23 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 6:21 ug mosahop unya sa alas 5:37 sa sayong takna sa kagabion.
Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa itong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan. Sa balitang lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR, Kabisaya, Nonoy B. Magpasalamat og moingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.